Uy, bay, Burnok, asam dai ka, ngano dali mo ka? Ato lagi ko sa closing lagi, di ikaw rin. Di ka mo tambong. Closing mo doon sa kuwan, mga bata. Apit sa dire, magstoryahan na siya ta. Di ka mo ato sa permission sa imong anak di. Di ka mo tambong. Umuat to guro ay ningaw ta kung alaga murag kulong nasa dagang mida ron madawatan. Oh, saray imong anak ko. Bah, patuyag siguro kay murag daghan jud kay kog medal ba? Oo, Sabi mo kataon. Oo, uy, pinangga ko tigaw. Na. Kay bilang magpoliti ka ba? Ay, dili man. Luwa. Hindi ka malipay. Tampong ta sa closing kay imong anak. May bawo na gani nga. Kuwan. Nagkagulo siya medal. Ya, ado ya ba? Oh, Kay sige. maganda pa ko ato ari. Amping dito ha. Sus, dito ko ano yung kapulit kere sa stage no, mag tinauray. Oh. Nya magabot na niya ta dito kay siguro kog tampong kay bisan bako kibaw nga na medal akong anak. Siguro manang tambong ni siguro. Oo, sige bay. Ato na ko ha. Oo. Abot na dito. Oo, mag-abot na dito bay. Oh, good afternoon sa iyo mga class. Kanya itong program karon kay para rin sa mga graduating karong 2025. Na ay mga medal dire, mga best in. Basta mo ni siya. Kung kisa to mga parents diya nga naabot. Ato na sa talikod, Leo lang, Leo. Dire kay daghani, upat ni kabok best. Mao ni sila ang inyong mga kwan sa mga anak ninyo. Nindot kini siya nga medal kay gold ni siya napuyo sa itong kani murag bot panos ngayon. So ngayon magsugod na atong program. Your ears is under attack ni. Because I'm here to front because I kuan sa inyo. Karon magsugod tag awarding. This in every player nga way kaligo goes to Tinoy. Di picture. Laki mo na ko pamali. Iya ka bisag ako sulod na ay kubla kali ina na gina. Next, Best in Photogenic 2025 goes to Damoslo. Stand up. Sama gini ka na eh. Wala. Anak, ingka mo. Imusul. Basin ako sulod kay mo naman saan ba? Bisag ako bisag ako sulod na. Ato na paminaw. Next is Best in Pilingon. Nada sa iya, pero grabing gibuwagan gyapon siya. Goes to Dadadadadeng! Tinoy! Woohoo! Champion dito tayo. Ano mangyayari? Balero na. Okay, go. Oy, ka-proud ba ni sa inahan? Ay, bayad na inahan ako. Oh, congrats. Bikan ni. Bahala siya. Huwag na abot. Kuhat lang ba bisag tingbo na ako ba kay nagagak ito. Pagbitan no. Thank you for come here, Spoon. Please, sit now. Let's. Next, Best in Computer. Usa ka seminaw ligo-ligo. Baho na itlog. Goes to Damuslo. Round of applause. Ako mo yan. Nan. Ay, pasok yun. Marami oh. Ako. Nanay. Tutiging na. Tuloy ka tawag ba? Basin unya bisag tawag ko taron. Abas. Papunta lang, papunta. Buto na. So, thank you for all. So, pagsuporta sa inyo mga ama, unahan. So, big round of applause. Yup. Ingon ka bitaw, kadagang medal. Sus pa. Waday ka to kita day nga. Naana sa kilid ang gitawag ako ni sunod ato. Note down lagi og medal. Ay lang ka blaka pa kay magpalit na kog tatag medal. May panak, magpalit ka para lahat tayo medals to ha. What's up mga ka-Gym Shop? It's time to shout out now. Shout out ni kong Gia Postrero Abong. Shout out ni kong Gerald Antona ug John David King. Shout out
Shout out ko sa mga kauban sa una des trabaho. Danik Syutat, Raul Nolia. Shout out ko Donnie Win, Carlos. Shout out. kong Carl Justin Bantok og John Jupit, Sayam og Adrian. Shout Oh. out. Shout out sa kang Ichame. Shout out. Ichame kayon. Shout out. Shout out ko Jinimi Putrido Abong. Shout out. Shout out po kong Jason Coraraton. Shout out Valentin Bicare. Shout out sa mga followers Followers. tamo ka. Shout out